Kumusta ug maayong adlaw mga ka-listener. So upload ka sa kuan ron sa sumpay sa ayay mapriso ka. Nganaon na nato no kay maong ko na i-style sa mga nag-comment ba. Nino nila og ayay mapriso ka. Ayay mapriso ka no. So mo ni ang sumpay karon part kalimot na nun ko. Ay! Part 16 na ba ito? O 17? Nakalimot na ko ha. Uy, may manok. Shout out ng manok ka. So sa kuan, part 16, no? Part 16 sa ayay mapriso ka. Inya, ang anali magpa-shout out na at tulo lang kayo maurin akong nanumduman ba si shout out ni kuan Mac MacArthur no, shout out Mac MacArthur gaatang ni siya sa habal-habal driver ka lang nga drama niya. Shout out po ni kuan Silso Kulanag, minaw sa siya no. O kini si Danila Gonzaga, nakalimut ko aso to siya tapit ni minamog OFW sa siya nga listener si Danila Gonzaga. So kung sinapal ito Bliss, naminaw sa si Blissy Plasos kung ako masayop no, shout out. So mausa lang na ano kay maura may itong mainumduman no kay samutan ni pagkupat ang mata murag murag di pakita kay numdum no. Murag gili mungawan pa ba. Ay ito listener yung buntag tanan adlaw. So di ata magkuan ron ay napada ito istoryahan na nila kining kuan Maribel hapit na unya sigurong mga alas 6 sa gabi panikamutan no kay hapon pa man human ang live streaming sa mga alas 5 ba alas 5 human ang live streaming sa DYHP. So ato pa man ang kopyahon downloadon may tabuan na dugay raw ni pag-download o pag na cream convert na edit na so matan yung mga alas 6 copy ni ang Maribel sa kagabi part 19 nya kuan ang sa tawagan ning nag-request sa drama nga bahuli sa Kalinaw ini kuan na lang da ni kahuman sa habal-habal driver ka lang no or di ba sa Maribel no kay hapit naman ni Maman ng Maribel na lang mga ka-listener no sa itong nag-request niya ibalik ba ang pahulay sa Kalinaw no. So hapit naman matapos ni Maribel nanduhan na ka part so paasay maunlag katapos no kaya alagi katapos lang siguro sa Maribel kay mag-arrange pa man ko sa uban hindi man madali-dali no mga ka-listener. Napad yung request sa mga sa drama ang wahilak kayo no so di gid madali-dali ni ano nga paabot lang no ay lang pag kuan balik-balik og comment nga request ato kay nakaibalon ako sa inyong request napag ganin request sa may buntag pa kang moabot na usaon man ni kanang wish sana may amigas na nakoy amigas na kasi bayo sana amigas ano yung day yayay TL dali. So nawa ako sa kong istorya amigas mga ka-listener sorry kayo na yung amigas sorry sa interruption amigas maldito na yung amigas ano ba mupaak na TL ba okay dagko ng amigas so mga to kalimutan ko sa kong istorya hagoy. Sige na lang sunod na lang mga ka-listener no kay blanco yung napakagabigas na so paminawan ninyo ang part 16 sa part 16 sa ayay mapriso ka. Okay karon mga higala, ania ang laing sugilanon. Ayay, mapriso ko!
sir. Ambing imong pulso. Be. Sir, ha? Imong gisakit ang imong kamot sa kundukan. Kanindot ini. Sir, sir, ayaw. Kitik. Ayaw, sir. Ako nang isulob ang bracelet. Sir, Ako nang nasulob ang bracelet nimo. Ang ngayan ka kayo. Di ba? salamat kaayo, sir. Dali dire. Didi. Dali dire. Sabak. Ay, sir, napasabak na noon ko nimo. Kana. Kaya tong itaod ang earrings. Mao ba, sir? Baya. Puti manday kag liog. Puti kayo. Bayag, sir. Klaro kayong obol-obol. Hasta imong tingkoy puti. Mao ba, sir? Sir! Sir, ilok imong bungot, sir. Uy. Kanindot ni mo, Donna. Sir, uy. Ang imong dunggan. Atong limpyuhan nga tauran sa earrings. Limpyo naman na, sir. Dipi. Dili pa. Limpyuhan ako niya. Pinaagi sa kong dila. La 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 la. Aw. Sir. Aw. Ay. Kumplituhon ko niya. Unsa man, sir? Kanang gisabak mantika. Kanang murakog magtukar og alpa. Unsaon man imo, sir? Sama ini. Imong kamat. Nasudukan. Sir. Og ang akong hagkan akong imong tingkoy og liog. Ilabi ng ubol-ubol. Sama ini. Shit, akong ika. Sayang akong dugay. Ami, nakagusto ka, Ami, ha? Sir, uy. Hala, sir, si Manuel. Niabot na siya. Unsa? Busit! Abiyasan ako, sir, ha? Kadiyot lang. Animal! Ganun niabot pa man! Hapit na kumukumbulisyon diri! Ami na ang dami! Dawa taring uban doon na. Oo, Manoy. Ang bibi. Nasa Apple? Ha? Oo, Manoy. Nakita mo ko na yung kutsi nga nakaparking. Manoy, ito sa sala. Oo ba? Malay ka mo nudlay. Ha? Karagkag mo ng buhok ni mo. Mura mo kagibugnog ungo. Saba ka di, Manoy. Ungo, gyud. Nasaan na? Oo, Manoy. Namalitik ka o para atong konsumo? Oo. Di ana siya. Kanina ka, Apple? Di pa lang dugay. Chok. Baho ko. Ngumpra ko. Way kaso. Para na ko, HK. Sa HK. Humot ka.
Ah. Gusto na. Puang nga, uy. Hapit na kumalumoy sa gibuhat ako da. Gusto kong muwakin niya pero o pa man ikatao ng earrings. Buisit. Niabot pos man ni Al. Maditi pinaalpas tayo. Ang tuong kamot diri sa kong dugan. Ang angwang kamot diri sa kong bukan. Inato di ay. Ug iya pag yung gihagkan ang akong tingkoy ug liog. Oh, shit. Nandipaut akong balibo. Oh, bisit. Wa mo'y problema, dere? Oh, okay raman. Labing maayo. May problema. Ako mahon kis Dona. Gano si Donna? Muli hubog. Gikas barkada. Oh. Barkadam ko no. Nabot, barkada ba ka? Noon. Panay bagaing noon. Pagbigyan og panagsa. LL ba? Si Ilil. Lingaw-lingaw. Ano man yun na? Stressful ang pag-eskwela. So, mauna siya. Naibaw na ka-research tuon sa leksyon. O nga, mag-unwind panagsa. Okay raon ta. Nga kulang og madisgrasya lang po ba? Asa na mo, Bay Pakol? Wanto na ko sa akong payag, bay. Mangyaw lang ko ha. Sa iyon nga ako, mayigi pa sa dismay ta. Okay? Oo. Nga nugod taon. Salamat kayo, bay, Intoy. Dili na ko pasagdan ang imong minahal. Ha? Unsay? Ay, sir. Unsay. Ay na lang ko. Samtang ka eh. Paguryo-guryo pa man ka. Nahibaw ko. Nga nagkasinabot na ang inyong duha ka kasing-kasing, Bay Pakol. Bay, Intoy. Sa imong pagtuo, bay, may kagayunan ba ka nga? Katagad o katumanan kanyang tanan? Oo. Nga nugong wa. Doon na yun. Gawas lang nimo. Kung mutugot ka pa nga mawa si Miss Maita nimo. Bay, Intoy. Para lang nako, no, Bay Pakol. Ayaw na yun. Buhi si Miss Maita. Dili ka lang makakita og sama niya. Nga maantigong musabot sa imong kahimtang. Sumagod. Kita mo na. Sa imong mga problema. Si Miss Maita ang nakigtambayayong nimo. Sa imong pagkasod sa prisuhan, kinsa may nagsakripisyo, nangitag paagi, may gastong kwarta, di ba? Si Miss Maita ra, no? Di ba? Tinawag ka na ba, Intoy? So, kana si Miss Maita, mauna ang anghel nga nahug sa langit para nimo. Bay, Intoy. Tuan na. Sila si Bay Pakol o si Miss Maita. Basta taong buutan, makabingwit sa buutan. Buang. Ingon si Miss Maita, bali na ang panghitabo ron. Si Bay Pakol, maumaon ta ang bodyguard niya. Pero karon, siya na sad ang mubaldigal ni Bay Pakol. Buang ano? Boss lang.
Akong gusto, Donald, nga katong inyong payag, ako tong ipa-renovate. Oh, ha? Tinuod ka, sir? Atong ipa-renovate, ha? Onya, himuon na tong apartment. Apple. Himuon na tong apartment. Dako man tong area. Okay. Buhaton na tong upat ka door. Muna itong buhatan niya. Upat ka door o paabangan kini. Labing minus tag 15,000 ang tulo ka door. Ang usay ka door niya na, maugyod ang inyong puyan. Sa to pa, doon na mo'y income niya 45,000 a month. Ay, sir, salamat kit kaayo, sir. Ikaw gid among angel. Basta panggaon ko ninyo, mabulahan ka mo. Sprikite. Makalaom ka, sir. Nagupaw magkaal. Huwag ka mahimuot. Nagunaw na lang ko sa imo niya magastuhan na. Ayaw pagunahon na sa akong gasto. Gamay ra kay ng butang nga, maliit na bagay. Basta, akong ipaadto og engineer dito. Dayon akong pahimuan og POWE. Kasabot kag POWE? Siyempre. Program of Works and Estimates. Aron mahibaw-an na to kung pila ang gastuhon. Kanas aman, sir. Kidi. Kidi. Karon dayon. Okay. Tawagan ako ang akong higalang engineer para mahimo dayon ang akong plano. Ay, labing maayo, sir. O salamat kaayo, sir, ha. Hala, no. Unsaon ka kanamo pagpawos sa imong kaayos, ha? Ayaw ka nag-una-unaan ninyo. Ang importante, nga, mao ang important, ha? Magmatinod-anon ka mo kanako. Di ko magdugay. Ato na ko. Amping, my dear. OA. What's the OA? O Apple. Ito ana si Sir Poldo Manoy. Maayo kay siya nato nyo. Doon na. Ano di ay ka? Huwag ka mahimuot, Manoy. Problema kini doon na. Ha? Manoy, si buti mo ipasabot. Problema. Nga magsigi siya og gasto para nato. Niwa man ta mangayo. Siya man ko ini-offer good. Umang gani. Pero tungod anang iyang pagabuhaton, maglisod na tagling kawas gikan niya. Ano day, Manoy? Nagplano ka? Doon na. Siya mo pagto. Bulungtad ko ni Apple. Hangtod-sangtod. Manoy, Al. Bisag unsaon ako sa pagunahon na. Bisag unsaon akong amamang kong kagalingon. Pero, dili akong pangandoy nga makiguban ko og tao nga sama kang Apple. Pero Manoy, naglaom siya nimo. Usa ka na sa akong problema. Mao mabitaw nga unta kung mahimo lang. Dili ta magpagasto pag-ayo niya. Dili ta gusto nga mugasto siya og dako og maayo para nato. Kay tungod niya na, sayon lang unya tang gaungan. Sayon kayo tang buybuyon. Ngano ka ang daghan kay na siya og kwarta, Manoy, sa? Wala tayo labutan na. Sa ako nang gikaingon nimo, Manoy, wa ta mangayo. Siya ang i-offer. Busa, di na to problemahon ang atong kaugalingon. Kung moabot man ang panahon, nga digid ka makig-uban niya, o prang pahi. Saan naman? May kaiso pagkata mo prangka niya. Luyo siya mga naggasto ug mga nahatag na to. Mawasad no. Pero sa pagkakaroon, Manoy, dili sa nato problemahon ang atong kaugalingon. Mas stressed ha. Unya na kung moabot na gyud ng panahon na. Di ba? Ay, nag-unar ba to siya na ko, Drida? O, bitaw, Manoy. Unsa man yung gibuhat? Unsa, Manoy? Unsa inyong gibuhat? Kibuhat ba? Wa man kwet. Wa man sa nadugay. Niabot man sa dayong ka. Sultihan ta ka doon ha. Nagkailan ako sa kinaiyaan ng Apple. Harbat ng dako. Manoy. Mukilaw naglalaki. Mudunggab po nagbay. Manoy, Al.
Pasinog magpadunggab ka? Ansa? Tingalig mag-viral o nyata. Magsuon, nag-viral sa usa ka dublikara. Manoy Al. Kuan Manoy, ayaw ka bala ka, uy. Di ko na mahitabo. Salamat. Makasalig ka, Manoy. Okay, mula ko karon. Asa ka? Mato ko sa payag nga itong gibiyaan. Kuyog ka, Manoy, be. Sige. Wa pag yun itugot nga mulampos ko sa akong tinguha kang dona. Hapit na maging unta to. Tungod kay nakita na ko ang reaksyon ni Dona sa akong gibuhat kaniya. Baya, nilitad na siya og nakauyon sa akong gibuhat. Ako yung gipangita ang tanang ami. Ganahan sa siya. Pero, sprikitik, ni abot usab si Al. Mauna maging unta ka to. Tungod kay, wa na siya managang sa kong gibuhat. Primero, iyapang gipugnan ang akong mga kamot. Nga ni kamang. Pero, namatikdan ako. Nga iya na gani noon nga, giyahan ang akong mga kamot. Mugayad na, mugayad. Oh, shit. Mauna maging unta kito. Nasanta pa yun. Pero sa sunod, dili na yun ko mapakyas. Nahatag na ako ang bracelet. Ang earrings na lang. Kay nasanta sa pag-abot ni Al. Huwag mo samot nga dili siya makapalibad. Kung ako nang ipa-renovate ang iyang Pinoyanan. Sa kadaghan sa mga butang nga akong nahatag nila. Apan ang ilang pagbalibad, mahimong dakong pagtando sa akong pagabuhaton. Uy, ang presidente kini sa barangay Hagdan. Hello? Apuan. Imo promise sa mo champion, ha? Tabangin jud mi sa pagpa-renovate ani, ha? Oh, yes. Pilay estimated budget. Half million pesos. Okay. NP. No problem. Go. Ako'y mo gasto. Oh, KY. Thank you, Yags. Oh. No problem, Yads. Bye. Baya. Dili mahimong pakyason ko ang akong higala. Kinahanglan nga mahimuot sila. Kay sila rasad unya ang manalipod kanako. Di na sila laing nanawag. Hello? Kinsa ni? Uy, mangayo kag siminto? Pila ka sako? 100 bags of cement. WP. Why problema? Hatagan ti ka. Agay pa-deliver. Para pathways? Okay. WP again. Why problema again? Masinog mudaog na ka? Okay. Ogma, akong ipa-deliver. TY, thank you. Bye. Nagsige na silang panuwag. Way hunong ang solicitation. Diyan na nga ako napalit. Ang mga isugo ka na ako para itong matimo ba? Ha? May noon. Ang ipaningaw tayo naman ka na. Tama magugag limpyo dali ko sa palibot ko. Ang manog magtanaw rasad ko nimo. Pahiran to singot, be. Honong na. Mag-snack ta. Okay?
Sila sa tatay Pakol. Ug naa pa gid si Miss Maitha. Nagusa sila diha. Kayamat lagod ani. Unsa man? Nag-ipon na silang duha? Nagkasabot agad tingali sila doon na. Gubot ni. Dili ko musugot. Dili manoy. Kalaw na. Doolon ta sila. Pakol, nang imong duha ka anak. Oh, may noon. Gusto mo diri tay? Oh, Dong. Amang kinumpihan ang payag nga inyong gibiya ang taon? Dili man kami ang unang nibiya, tay. Ikaw man, tay. Oh, salamat niyong doa, Dong Al. Inday do na, salamat ninyo. Sa ikapasalamatan ni mo tay. Salamat kung nitawag pa mong tatay na ako. So gusto ni mo, amigo na lang? Pwede nga magkasalmot? Ayaw lang pag-apil-apil, Miss Maitha. Doon na, Inday. Gamay lang respeto para ni Miss Maita, pwede? Nirespeto man ko, tay. Okay. Mayo kay niya mo. Piyari mi diri tay. Tungod kay ipa-renovate kining maong payag namo. Sarong, ipa-renovate. Mao na, tay. Among ipa-renovate. Ipa-renovate, ha? Imo ni apartment. Uy, kanindot. Apartment. Kinsay mo gasto? Di na kinahanglang mangutana pa katay, uy. Oy, di man na mahimo, Inday, nga dili ko mahibaw kinsay mo gasto. Si Sir Poldo. Sir Poldo. Siya ang mo gasto ini. Oy, siya di ay. Sorry, ha? Sorry tay. Sorry nga dili ko mo sugot. O gano'n dili man ka masugot. Di lang ko. Ayaw lang. Para raman sa among kayuhan. Ayaw lang dong. Hangyo lang ko ninyo. Gamay lang pagtao ninyo. Isip, umila pa mong tatay ko. Sa akong pagkamaan, gamay lang respeto. Pwede? Lain na gud nimo, tay. Di man ka muuyon, uy, sa maayong tinguha na mo ni Manoy. Ayaw lang, Inday doon na. Nganong si Sir Paul dong may mo gasto, sa may tumong niya? Pagtabang. Imposible ko. Oh, nganong ikaw man ang muingon nga imposible? Mamo na ihasulti na mo. Himuon ning apartment, o paabangan, o kami ang mudawat sa abang. Ninduta, no? Pero ay lang, hindi lang kumusugod, day. Tinarom lang iya. Dungal. Nga naman day katay. O di mo ka masugot. Dili man ni droga nga ibaligya. Di ka musot! Oh. Tay, Kanunay na mong nagkakusar na ako na butanga. Inay mo tabong mo na ako sa kong problema, kalabot na butanga, pero inyo naman hinaw kong gidot. Tay Pakol. Wani nyo hunaw na? Usay kung nahimo sa inyong kinabuhi. Wani nyo makita nga akong pagsakripisyo, doon na. So salang kapag itabo, inay tabangan ko ninyo, inay panalipdan ko ninyo. Nagtuon na hinaon mo nga ako naghimo din eh. Usay makapangutan ako sa kong kaugalingon, kung kamo ba ang akong mga anak. Nagipatuan akong singot, gihaguan akong, among gihaguan ni Pilar nga inyong inahan nga natigbak na aron mabuhi mo nga musubay sa matarong nga dance kinabuhi. Bisan pa sa among kapobre. Sa'yo lang mipiha ninyo ang inyong inahan. Kaya kung buhi pa untang inyong inahan, tingali, mangutana sila nga anong inguna ni anak ang inyong mga kinai. Sultihan ko kamo. Kung unsa may gihilo ni Mr. Puldo kaninyo o nituo kamo kaniya, pasig padayon mo. Pero kung iya pang hilabtar ang butang nga mong gipundar ni Pilar nga inyong inahan, dili ko mo sugot, nakadungog mo, di ko mo sugot. Hinuman mo. Huwag mo magtuong nga makasingka ko ninyo. Doon kayo, sukad-masukad kamo ba? Ha? Kamo nga nakabaton o kabuot. Huwag mo makadungog nga nagsuko ang iyong tatay. Kalit mo mong bibiyan ako. Kalit ninyong ikalimtan nga ako pang iyong tatay. Sa sinudanan sa kong problema, nagtuubay ako nga kamoy maghatag o kalikon ako aron pakigpatukan ako ang sa nga ilang gipatu diri ka nako. Ang ilang gipasangil diri ka nako. Lipay ka ko sa sinudanan nga kamo nagpakabana o nangayagtabang nga unta maluwas ko sa pasangil nga ilang gihimo diri nako. Pero sa kalit lang gipati ninyo ang kauwa. Tungod kay nag-viral na kunuhay sa social media ang akong dagway nga nalampigit kunuhay sa illegal nga kalihukan.
Di nagarik mo gusto mo dool pa ko ninyo. Kay mahadlok mo nga dodahan nga gibaligyaan ko kamo sa butang nga illegal. Sukad masukad. Al, duna! Gipalamoy ta mo sa pagkaon nga akong gihaguan. Gipalamoy ta mo humba nga akong pilit samtang ako ginamos. Tungol sa kong pagpangga ninyo. Pero, ha? Ang sabi kibuhat ninyo? Ha? Inyo kong gibihan. Inyo kong gituan nga naghimo og daw tambuhan. Okay, kawal. Graduar naman ka. Engineer naman ka. Una-una ako, no? Nga nakaabot ka diha dapitang. Wa ko makatampo sa imong kayuan. Wa ba ko makatampo sa imong kalampusan. Ni congrats pa ko nimo. Pero maragwa ka na makailan ako nga imong tatay. O ikaw doon. Di ka gusto mo doon pa ko nimo. Di ka gusto magpadoon ko nimo kay nahadlo ka. Gikauwaw ko nimo. Oh, grabe. Gihimo na kukuton sa kumahimo ang pagbantay kanino. Pero unsay inyong, ikaw unsay mo tubag ako. Di na ka magpabantay na ko kay dako na ka. O ang angay na kong bantayan, ang akong kaugalingon nga dili madakpan sa checkpoint pag-usap. Dili ba? Oh, tay. Unsa? Miss Mayta? Nagpalayo ko nila. Mibuga na yun si Pakol siyang makahiubos nga to siyang mga anak. Mao ba? Aw, labing maayo. May pahungaw na kit siya. Iya naging pahungaw ang iyang mga kahiubos. Ngadto siyang anak nga wa na'y pagpahod niya. Gold! Maunay labing maayo. Sige, Intoy. Nagpahibaw lang ko nimo. Sige. Miss Mayta. Bye. Wa na. Nibuto na gidi ay si Bay Pakol. Iya nang gisudyaan ang iyang mga anak. Labing maayo. Aron makamatngon ang mga anak nga way batasan. Naghinuktok ang duha ka anak ni Pakol. Nagduko na lang. Isa naman, no? O makalantugi sa ilang tatay Pakol. Wa mo sayon unsay akong gibati. Gimapan ko na nga akong kaugalingon. Kinahanglan nga. Dili ko basilag. Tungod kay mga anak ko. Naluoy ko nimo Pakol. Ikaw, Al. Gibinlan na magkagsuat. Nabantay ng umangkon. Nabasa ni mo, wa? Nabasa man. Gikan sa imong amigo. Wala ko mabutang mo tatay. Kipasig. Pangilugan ka nga mo pasa. Sa pong tatay. Babantayan ako ng imong manghon tungkol kay nabalag ako. Ako nuwa pa ko. Ambotong sa'y may tabok si umangon. Nga na di tay. Ngutana ka? Labihan yung hubuga nga nag-uban ni Mr. Pulto. Kikarga sa kotse. Kiahak na lang. Kung mo na, gibakak ka na di ka nung doon na. Ha? Pasangil mo, barkada, pero si Apple day ang imong kauban? Ha? Ha? Agay! Akong buhok manoy! Aray! Nganong gilimdan ko nimo? Ha? Ngano? Manoy! Sakit akong buhok ba? Ayaw, pasakitin mo bangod, Al. Ay, Ano pasakitan mo siya? Ngano? tungkol kinamakaksan ako. Ang iyang gitugan rin ako. Mao nga, ang iyang kuyog, ang iyang kunong barkada. Ug karon si Apple day ang iyang kuyog. Anong gibakaklan mo ko nimo doon na? Ngano? Tugod ka dili kong gustong magselos ka! Usa? Sa ito pa, doon na mo'y hilom nga kalihukan, ha? Doon na mo'y plano nga inyo kong buangon. Wa, manoy, oy! Usa, wa! Kung wa pa mo'y hilom nga kalihukan, dili ka unta mamakak na ko. Lakip si Apple na makak na ko. Wa mo tugaan ako sa tinuod nga nakuban mo. Manoy, Al! Mga anak,
Basig nung pungon mo ni Sir Poldo. Ilog na tay! Utrosat ka! Sugnuran ni mong maayos man ni Al! Dili masugnod doon na. Tungod kay posible nga mahitabo ka na. Manoy! Limod-limod na ka nakbuanga ka. Ikaw kinakaingon, ani tay! Kung magsulti lang ko tinuod do na, wa dyo ko'y angay mahayan. Og salamat nga naibaw si Al. Hoy, baya, no? Dong, Al, dong, wala kay kasayuran sa ilang gibuhat, dong? Hilam ko na tay, be! Wa ko masayod. Hangyo lang ko ninyo. Pakauwa lang ta no? Nag-away mo? Ilog mo sa katao? Tungod sa iyang kwarta? Hilam na gitay! Ako pagsinghagam. Pangagan tanong ka? Pasali ko! Huwag mo mawaw. Mag-away mo tungod lang ni Sir Poldo? Yan mo. Manoy! Manoy, huwatan ko, Manoy! Manoy! Manoy, Al! Nawayas akong mga anak ko. Tungod lang sa katao. Wa may magsinabtanay nga pamilya. Atay. Kilimtan ko nila. Manoy! Manoy, yung makumbiyaan! Di ko mo pasak yun! Sige! Sige, biyain na lang ko! Sakay. Sige na lang, biyaan makakunin mo! Sakay! Lagi! Nga nang binugo ka pa, Col? Pakol, nga nang gikumot na imong buhok. Nga naman ka. Konsensya ko. Nakasingkak ko sa akong mga anak. Angay ka bang magbasol? Ano sa ano? O lagi ko kapugong, Miss Maita. O makatarunganon lang tingaling imong kibuhat, Pakol. Sayop tingali ko, no? Wa! Pakol, wa ka masayop. Tingali mahiubo sila sa akong gipanulti. Kung mubati man sila kay ubos. Angay lang unta nilang pangutanon ang ilang kaugalingon, Pakol. Kung matarong ba, nga mubati sila kay ubos nimo. Nga mas ikaw pa man gani unta ang aking mahiubos nila. Gibiyaan kanila. Gibiyaan kanila sa way igong hinungdan. O, Miss Maita. O kinita ng tungod lang sa katao nga si Sir Poldo. Iyang giyabag ang ako mga anak sa iyang sabi. Moapilon ta ko sa pagpasabot. Pero gidispatcher man ko nito, ana. Hinungdan nga, nagpakahilom na lang ko. Og may distansya. Salamat ka nakasabot ka. Wag ibot. Nga akong anak na babae nga si Duna. Wow, rin siya magunaw na unsa imo na tampol sa kayuhan sa dihang na ospital siya. Kunuwa pa ang tinalian mo ang tabang yung kwarta. Nagipangabit rin ka na ako tingalig. Ginagyawan na sa wati ang lawas. Pakol. Kaya dili bagod tinood. Kunuwa ka pa ni suporta sa dihang nakuhaan siya. Unsa may tabok ka niya. Okay ra gid nako, Col. Ang importante unta nako mao nga ikaw ila kang tahuron. Lagi unta. Oh, yan lang. Simple kayo. Ipa-renovate ko no ang payag, imoong apartment, gunya mo gasto, mo si Sir Poldo. O sa itong bang? Ngaya kinibuhaton. Why ikaw galingong intereses? Oh, di ko mo to. Kung sa may sukli siyang buhaton. Oh, basik palito ng ang kining luna ni mo ba? Ingon man kining imong payag. Ang bisa na. Di ba sabay tabo nga ako ning ibaligya tungod kay amo maning handumanan sa namatay na kong asawa. Pakol. Sa dagkway lang daan atong Sir Poldo. Wa kasi pangitaon nga ginansya siyang magasto. Oh, dili ko mo to, Miss Maita.
Gusto ka? Wagid ka masayop sa imong gisulti. Doon na gyud siya hilom nga plano pakol para niining dapita. Ang akong pagsabot, iyan ang buhaton, aron hingpit na niyang kagawngan ang akong mga anak, si Alog si Duda. Ug mosugot lang nga akong mga anak, sa bisan unsay gusto ni Sir Poldo. Pakol. Apita kita mo abot, engineer. Okay, tan. Engineer ka naman unta. Pero wag na mausap ang imong tingon. Oo. Tanawa pag-ayo ang maong dapit, ha? Himuan ni mong powe. 4 doors ang akong plano. Ya, ug kung mahimo, ha? Himo ang second story or third story. Aron pagdaginot sa area. So, kung 4 doors matag floor, mahimo ng 16 doors. Oh, sorry mga 12 doors lang, 12 doors. 12 doors. Oh, tama. Very good. Yes, sir. Pasaylo ako, Manoy. Manoy. Tubag ako pa. Sorry na. Doon na. Usbon ako, Manoy. Sorry. Usbon po na ako. Ganong gilimdan man ko nimo. Masuko niya ka. Ganong masuko man ko. Tungod kay doon amo'y laing kalihukan. Mo ba? Manayal. Tunay interes si Apple ni mo. Ambot lang. Doon na, di na ko gusto nga mahitabo pa ni. Mahitabo pa gani ni. Buwag-buwag itang manaksuan. Manayal. Pakol, ni ane mo dinhi sa inyong payag. Si ato ninyo, sir, si ito yun ninyo. Niya, akong gida ang akong engineer. Aron, sukdan kining maong dapit. Aron, ma-renovate ning maong payag. Himuon ko kining apartment para sa imong mga anak, Pakol. Sir Poldo. Wa mo'y gasto. Ako ang tanan. Para kini sa kayuhan sa imong mga anak. Apartment. Ang income para ni Al og Donna. Unsay tugbang nini, Sir Poldo? Unsay tugbang? Way tugbang kini Pakol. Wa. Wa ko matao gahapon, Sir Poldo. Pauli mo. Uy. Tungod kay di kumusugot, Sir Poldo. OMG! Kayuhan kini? Balibaran mo? Kayuhan o kaalautan sa akong mga anak? Oh, Pakol! Pwede ba? Paulit lang mo, sir. Ayran ninyo tanduga, kining gamay na mong kabilin sa akong asawa. Pwede? Buhaton ko kini. Agig pagtabang. Wa ko makinahanglan si mong tabang aning kaimtangas, Sir Poldo. Kahilas mo. Ikaw? Wa magkinahanglan? Ha? Namaligyan mo lang gani kag illegal? Tungod kay, nagkinahanglan kag kwarta? O karon? Ha? Nia ang akong tabang. Ha? Nga dili dakpunon. Tabangan ako ang imong mga anak nga maka-income og dili paagi sa illegal. Unya ikaw? Magdumili ka noon? Magdumili lang ko, Sir Poldo, tungod kay nahadlo ko. Nabalaka ko sa akong mga anak taon nga tungod sa sapi, mahimo silang alaot.
Bugo ka, Pakol. Hilabihani mo ka, bugo. Salamat kay sir sa paghingan mo na kong bugo. Salamat kayo. Pero sa akong kabugo, sir, nahibaw ko nga dili ka angay nga magbuot-buot sa among kabtangan. Ngano kay taon nga ikaw ang mo pa-renovate sa butang nga dili imo? Oh, boy, buang! Hanggaw, way utok. Tabang lang ning ako. Sige, balik ka ng tabang-tabang. Ugol sa tugbang sa tabang nga imong himon. Ang pagbati sa akong mga anak. Huh. Uy, Pakol! Magginaunsa man ang inyong relasyon nga amahan ug anak, wa na ko'y labot pa anak. Di juga angay mangin labot. Bueno! Dili ko mabugos, Pakol. Naluoy lang ko sa imong mga anak. Hinungdan nga gusto na ko nga duna sila'y income. Pinaagi sa pagtukod og apartment nga ilang paabangan. Aron duna sila'y income. Kay labing minos karon, ang abang sa matagdor? Wala, tag 15,000 pesos na. O kung mahimuan ako ning 4 ka doors, mu-income sila og 60,000 ka pesos ang buwan. Ug dili kinahanglan nga mamaligya ka pa og illegal nga drugas. Sir, himo ha? Gusto na. Gusto na taon. Di ko gusto nga makahimo kung dili maayo nimo, sir. Dahil pahamawa na mo, sir, taon. Maluoy taon mo. Murag nisakan dugo na ko, sir. Murag mibukal ang lana sa akong kasuko. Di ko gusto makatagam-tam ka sa akong kasuko, sir. May ko kay kunimo, basin o makakusi kunimo. Unsa? Unya ko nung makakusi kunimo, mapangag ka. Unsa? Maikog kunimo nga mamunit ka unya sa imong mga ngipon. Gihulga kunimo, Pakol? Dili ko mantigo mga manghulga, sir. Mabitaw nga, mihangyo taong ko nimo, pakiluoy ko. Ayaw lang taon kay basin og bakasa ako. Yamay ko mangkay ko nimo. Hamis ra ba kay kag aping. Dako lang bangag nimong ilong. Kibugal-bugalan ko nimo, Pakol. Dili ni bugal-bugalan ako, sir. Dili man kaangay bugal-bugalan. Ilabi na sa tao nga sama nimo nga adunahan, buutan, sama nimo, sir. Pero usahay sa imong kabuutan, wa may batasan. No? Bida. Nga, Pakol. Oyog yung kubuksa. Pabadlong, sir. Masih malimot ka. Nga dili jud ka angay masuko nako. Tungod kay wa mo kay saan nimo. Ug wa sa ko maghilabot sa imong mga butang. Ako magari unta ang angay masuko nimo kay buti mong hilabtan ang akong kamay kabtangan diri. Pero wa mag ako magani pakiluoy nimo. Ako mihangyo nimo nga palayo lang nimo. Palayo lang muna mo, okay? Bugo ka! Bugo! Hanggaw ka! Uplo kang dako! Pina! Pabuta ko, ha? Pabuta ko! Pabuton ti ka! Balik na yun! Pabuton ti ka! Sir? Sir Poldo? Nga naman mo, sir. May kabidool ka, Mayta? Pida, kabugo ba ng tao nga imong gitabangan ug maayo? Sir, ay mo pag-away taon. Uy, wag yun na, dag-ana ni mo si Pakol taon. Nisud ba to siya? Unsa man? Magkuha siya karmas? Unsa? Ala, unsa man tayo armas, ana niya, sir? Uy, waman gani na sundang. Ha? Iya magkugi papaabot. Pabuto na ko siya. Sir Poldo? O sa man, Mayta? Ha? Naibog ka na niya? Sir? Uyab na ba mo ni Pakol? Ha? Nga usa ka byudo? O pusir pa yun? Sir Poldo? Sa bahis sa ginitawanay, nanlan pagkuko sa kapuser. Nung sa di na ako magkapugong na, bisurog na pagkayong ako na ko. Giluan pa niya ang nahuna sa akong mga anak. Gihaylo pag yun niya siyang kwarta. Karon, hilabtan pa ang kabili na mong pilar nga sa namatay na akong asawa. Karon ka, Sir Poldo. Hanggaw gini sa tay Pakol, eh. Nanay maayong tanyag si Sir Poldo, di sad mo sugot. Hanggaw gid. Gusto gid tingali siya nga magpabilin ming mag-antos. Hangtod sa hangtod na lang.
Ay. Pero ang mga alahas nga ihatag ni Sir Pulto, ay, wa pagid in taon makumpleto. Oh. Nagdoktok mo ka rin, ha? Nagunahon na ang puldo? Wa, no? Wa ra bagyud. Bantay ba daw, ha? Pasidaan lang yun ako nimo. Ayaw gyud. Ayaw gyud doon na. Way mangilog niya manoy, uy. Imo na siya. Imo siya. Di lang ko gusto nga mahimo kang alaot. Nga sa ato pa di ay manoy. Nahimo na kang alaot ron. Kaya nagpahimos makang puldo kun apple. Wa ko magpahimos. Siya mo'y nagpahimos na ako. Unsa? Wa man lagi mo gawas og balik, ha? Wa man mo gawas og balik si Pakol. O sa man? O sa iyang gibuhat, ha? Nagripak pa siyas iyang ipaligya. Sir Puldo, ayaw sad pagpalabi, sir. Uy, wa man tayo gihimong dautan si Pakul. Simple rigid kay na siyang pagkatao, sir. O tuod, pobre na siya. Namaligya raman gani na siya prutas o bisag unsa na lang para lang mahalin. Og unya iyang igasto sa iyang mga anak. Wa taon na mamaligya og ginadiling butang, sir. Uy, Ay, sprikitek siyang dako. Bisag nasakpa na. Sir Puldo. Pakol! Ha? Asa ka na? Nagpaabot college, ha? Gawas! Nagpaninggit pa, napagawason ako. Gisang kedyo ko ning sungayong dakurat. Ginawa ko yung taon, panalipti ko, kikan sa mga taong dautan. Panalipti ko sa mga taong bangis. Tabangin taon ako. Kanunay sila nagdaraw dautan. Kanunay lamang silang nakikaaway. Sama sa malang bitin ang ilang tila o sama sa hilo sa kubra ang ilang mga po. Liguna ba ko, palo ikakinaw. Yung sa nagkurog na ko sa kalakot. Nagkurog na ko. Unsa na kayo kahimtang lani Pakol, no? O sa iyang mga anak. Angay na saan nga mangisog na siya, eh. Aron sa ingon ba? Nga, magmatngon ng duha niya ka mga anak. Muwagtanga na og pagtahod niya sa bahis ng mga anak, ha? Pangisog no, eh, bay Pakol. Ipakita ang imong pagkamahan. Ayaw, ipatigbabaw lang sobra imong pagpangga sa imong mga anak. Mao ka ni makadaot sa imong mga anak. Ako pala mga anak, wa na. Gihangir ko na sila. Bad. Bad ang akong ginauna. Nakasaan ko, mga. Ay, Lord, pasaylua lang in taon. Talawang dako. Gisinggitan ko pa. Walang mo gawas. Sir Puldo, ay nalang lagi pagpakig-away ni Pakol. Ayog ipailong imong kaukalingon. Makig-away ka lang og tao nga sama ni Pakol. Mawang imong dungog anak, sir. Naginuton ko rin kanahan. Gawas niya, Pakol! Gawas! Yan ako! Oh. Uy! Pakol? Uras mo na, Sir Puldo. Uras mo na! Oh. Unsa? Oh. Unsa ka nang iyan? Oh. Kanang naasloyo. Iyan gitabunan sa nabakara. Tingalig armas ka na. Karon, makikita ka na kang San Pedro, Sir Puldo. Pakol? Buhata! Buhata! Ayaw kong lisanga, Pakol. Ayaw yon. Kaya kung dili, ikaw ang makalas ang kinabuhi. Ikaw, Pakol, sprikitek! Pakol? Okay, Sir Puldo. Kini! Pakol! Oh, pinuti! Pakol, ayaw! Ayaw, Pakol! Ayaw kong lisanga, anak Pakol. Pinuti! Hala, sige! Hamag! Hamag dayon! Kay pakit unti ka
unsaon ko pag-ilog ka ng imong pinuti. Sige, dire! Dol na yun! Oh, Sir Puldo. Pakul, ginoo ko intaon. Ayaw! Ayaw pagpadasi mong kasuko. Ayaw, Pakul! Ay ka wala ka, Miss Maita. Ako rin, paraplay lang ka. Paraplay ka! Pero Pakul, magkapatay ka. Basta ayaw. Di ko gusto mabilanggo ka. Pataon ko ni. Pataon ko ni. Paraplay lang. Paraplay ka lang. Ginoo ko. Paraplay. Panaplen, Maita! Panaplen! Kay sugda na namo ni Pakul ang among pasundayan. Pero Sir Poldo. Nindot ni. Ning higayuna, makita nimo, Maita. Kinsa ka namo ni Pakul ang dunay kaisog. Sir Poldo. Pahawa na. Sige na, Maita. Sige na, Miss Maita. Paraplay lang. Paraplay. O sige, bahala mo. Dili man gid ka mo mapatuon ako. Hala, sige, pagpatay mo. Diha na mo. Uy, nibiya na si Maita. Nagpaduol na si Pakul. Pakit-un ti ka karon, Pakul. Unsaon ti ka pagbalik-balik. O kanang pinuti nga imong gikuptan. Ilugon ko ka na. Nagkaduol na ko kayo mo, Sir Puldo. Kasi pahiyo mo siya malisan na ning nagsidaw-sidaw na kong pinuti. Hait na ba kayo ni? Wa siya mahadlok. Wa, cute. Hunong sa ko. Sige! Ihunong ka manggod. Ha? Doon na! O gamitan ng imong pinuti. Tanaw nito. O asag ko to ang imong abilidad. Pakul, ayaw intaon. Magkriminal ka, Pakul. Si Maita. Pakul. Maita, pasag nila ko. Ayaw pagpadasay mong kasuko. Maluoy ka. Ayaw gitugot nga mapunta ka sa prisuhan. Pakul, batuon ako. Patuga ka man, Pakul. Hala! Ibahag ng imong pinuti. Ipalagot ko rin mo, Sir Puldo. Ipalagot ka. Busa hamag na. Ayaw lagi, Pakul. Ayaw! Hamag na! Atake na! Maya ata-hata ka man na imong pinuti. Itigbas na ka na! Hamag! Tigbas na! Nisinggit siya. Uy! Yung gitargit ang pinuti. Huwag na! Mitaob sa punuan sa saging. Ganong ang punuan mo sa saging ay imong gitargit? Ako unta ka to! Huwag ka malisan sa kong pinuti. Doon ako'y giandam lain na butang para di mo. O sa'yo imong yandam para nako. Karon bunuton ko na. Kinip! Ha! Blade? Blade! Usaw mo ka na? Para tuli ni. Unsa? Karon, Muhammad de ko mo. Unsa? Tuliun ta ka. Buang. Bangag ka silong! Nahakan na! Ay, pagkagan! Ay, pagdungon! Hoy! Buang ka! Kumlo, tika. Oops! Animal! Sir, don't do that, sir. Engineer, adto na ta! Habuang ko. Miss Maita? Hala, no? Kadakong komikal, oy. Karaan. Katawa ka, gitlaga, Sir Puldo. Ang nahadlok man sa blade niya, mahadlok sa pinuti. So, nagpasabot na nga, wapa to siya matuli. Hala, no? Ay, ginoo ko, di ko kapugong. Pero kami kapugong. Ikaw saan kanina, pagbugo mo, tinunod, bason ko magkita to siya ba? So, grabe ka yung pagdaot na ko. Alimang ka, yung pag-isulting ako, usa to, pulser, bida. Sus, na. Lagot kayo ko. Pero pugong-pugong mo ka. Ay lang lagi pagpada. Wa man ka kay kihimo. Limpyo man ang imong konsensya, di ba? Busa, ayaw pagpada. Mapriso ka lang sa way hinungdan. Miss Maita,
Anugon kaayo. Professional lang imong anak na lalaki nga si Al. Ug sa dili madugay, makahuman na pud unya si Donna. Unsaon man mo pagsaksis ilang kalampusan ha? Kung tua ka na unya sa prisuhan? Maita. Oh, si Al. Hello, Al. Hello, Apple. Gusto ko magsulti ta. Oh, all the time. Asa ang gusto mo, ha? Ari ako diri sa bahay. No. Pagkita lang tas coffee shop. Okay. Unsang orasa? Asa ka, Manoy? Nagsulob ka mag-jacket. Lakaw ko. Pagkikita ko Sir Puldo. Manoy, usay buhaton mo, ha? Pagkiksulti na ko niya. May tungod sa unsa. Sa mong kahimtang. Manoy, Al. Sige, hindi ka na. Oh. Unsa kay tuyo ni Manoy kang Sir Puldo? La. Sila naman si Bay Pakul o si Miss Maita. Nya, unsa naman bay? Ha? Okay na ba, Intoy? Unya, kalitan ang imong mga anak. Huwag ko kapugong. Kasi yung Ito kanya na yun siya. Intoy. Anak yun. Ha! Kinahanglan nga makamatngon sila nga ikaw ang ilang amahan. Kay, dili naman sila mutahod ni mo. Beda sa noon. Nahiluan lang sila ni Sir Poldo sa ilang unang-una. Yabag naman imong mga anak ko eh. Tungod lang ni Sir Poldo. Lingkod, Al. Nag-order na ko coffee para nimo. Thank you. Oh, sa ito pa nagsultihan. Tuodi, ay. Nibalibad ang imong tatay Pakul. Dili siya musugot nga iparenovate ang inyong payag. Oh, di siya masugot. Bugo. Way uto. Huwag itingali ng tao nga biktima sa drogas. Bugo. Apple. Maglisod kas pagsulti. Gano? Hunungon ta na ni. Usay hunungon. Kini nga to relasyon. Oh, sprikitek. Unsa? Muna importante na kung tuyo karon nimo Apple. Oh, come on. Basig gidaman ka, Al. No, wa Apple. Hinaot nga makasabot ka. Higop una og iced coffee. Pabugnaw sa imong huna-huna. O basin, makamata ka sa laom nimong pagkatuo. Apple. Basig nagdamgo ka lang. Higop una coffee. Hutda ng iced coffee nimo, han? Then, padayon ta sa tong panagsulti. Okay? Apple. Huwag ka masayo pa. Naagid silang hangout na coffee shop. Huwag makapantay si Manoy Al nako. Dire lang gid ko, maniid ko. Unsa ilang buhaton. Pakul, naghinuktok na pud ka. Hindi ko lang kalikayan nga magunaw na ako sa kahimtang sa akong mga anak, Miss Maita. Mga dagko na sila, Pakul. Tinood bitaw na. Pero, huwag yun mawa ang akong pagkamahan kanila. Gusto ka?
Pero sila, gusto naman sila nga muangkon og kagawasan gikan nimo. May problema na ako kanang kagawasan para nila. Pero nga ako na problemahan, mao nga mapunta sila sa tao na para kanako sungayang dako si Sir Poldo. Gusto ka, Pakol? Saan nila paglingkawas gikan ka Sir Poldo? Murag, lisod naman tingali, Pakol. Tungod kay gisuportahan sila ni Sir Poldo, gipapuyo og apartment. Haruhay sila. Haruhay, pero para nako dili haruhay. Tungod kay under di puna sila. Bisan ako, Pakol. Unsa man gyud tuyo niya? Nga, mao man ay iyang pagtatar sa imong mga anak? Klaro man kay na. Kagusto ba sa kong anak nga lalaki si Al? Pero nabalak ka sa kong tukang doon. Mausab ka ni akong gihuna-una, Pakol. Nakaako man gani siya sa pagpanguyab nako. Para niya, good. Bahalag pila ka buok ang malambigit niya. Tungod kay para niya, maka-afford man siya. Kung nakagusto siya kang Al, tako sa posibilidad nga makagusto sab siya sa kong anak nga babae nga si Duna. Mao ni akong pagtuo, Pakol. Oo na. Paita ka sa kung duha ka anak no? Makuha lang sa usa ka tao? Buang nga bay, no? Siya pinasuko nga, wa ka mosugot. Nga iyang ipa, renovate ang imong payag. Oo, siya pa'y nasuko. Bagaag naong lagi. Bagang naong. Pero bay, uglain mo tong tao, di pa ikaw? Oo. Ang sugot na kayo, eh. Haliman ka. Himong apartment, nga pabangan. Uy, kwarta lang na. So, bantingali pa rin. Mausan. Pero, dili pag binaot ba, bayintoy. Nindot unta. Apan klaro mong kayo, nga dunay nagpahibi ba nga hilom nga interest pa. Diin mataya ang kaugmaon niya sa kumanganak. Bay Pakol. Labaw sa tanan. Dili ka ang kuno ni Sir Poldo ang akong payag. Ilugon ang yuta. Oo, may posibilidad. Okay. Maunay dili na ko ikatugot nga mahiadto sa laing kamot. Ang gamayng luna nga among gipaning kamutan sa namatay kong asawa. Dito na ko gikan sa restroom. Dili ko rin kong balik. Aron, maminaw sa imong ipadayan. Nga kaganiha, nagtuo kong gidaman ka lang, Wa ko gidaman. Gusto kong hunungon na nato kining atong relasyon. Come on. Wauroy ka matuki sa imong gisulti. Seryoso ko. Wa ka matuki? Usmuna ko, seryoso ko. Wa ba ka madunli? Saan sa may hinungdan, ha? Nakita na ko sa unahan. Gamabot ang higayon. Nga magkahiup sa nailanta. Tungod kay doon ay mga panghitabo. Nga akong gipanglantaw, nga ikaw, moabot ang higayon nga mapulan ka nako. Come on. Ako? Pulaan? Ikaw mao'y pulaan? Apol. Pagklaro, ikaw mao'y pulaan? Sa akong kabahin, murag pa. Tungod kay, wa pa man kong magsugod og pamakak nimo. Ikaw, wa pa ba magsugod pamakak? Timailhan nga ikaw napulaan na? Unsa? Hey, dili pa ko gusto mo pabati nimo og pagsudya. Labaw sa tanan, dili pa ko gustong mapahinumdum nimo giunsa tikas pagtabang. Gidawat ko. Giangkon ko. Nga nakatabang ka nako. Ay, thank you. Nga nakahinumdum ka, ana. Abi na kog nalimot ka na. Abi kay may graduar ka na. Di na ko ilimod. Nagkatampo ka. Tungod kay gikuha ko ni mong endorser. O kana nakatabang kini nako. Gibayran ko kini. Pinaagis kong talento.
nga imong gigamit. Yeah. Ug dili kay ang ako lang talento ang imong gigamit. Batbatan ko nimo. Nga laki pang imong lawas, akong gipahimudsan. Ikaw ra nagsulti na ko ana, Apple. Paningkamutan ako nga dili pa musiak ang akong gibati. Gipaningkamutan ko pa nga mapugnan ko pa ang akong gibati. Ayaw pongi. Bati ang resulta ug dili na ko mapugnan, Al. Bati ang resulta. Kun mao, hunaw na as makadagan. Kaya ko, nagunaw na as makadagan. Ngumurag dili mo gamot kinig maayo. Kaya kung makagamot na ni, isod ng lukahon pa. Oh, mao ba? Kung kanimo, wa pa makagamot. Pero sa ako, nakagamot na, Al. Hinay-hinayi og luka ang maong gamot. Ipilyuhan ko nimo. Ayaw usbang iyong gisulti. Samtang dili pa kumalimot. Kay tingalig, makahimo kong dili maayo, Al. Kasabot ka ba? Apul. Spaghetti kang dako. Buhian ti ka. Please. Please. Ayaw ko pugsa. Ayaw ko gagita. Ayaw. Ibaw ka ba? Dili ko gusto sa taong plastik. Kasi pagtuo mo na ko. Plastic? Pangutanay mong kaugalingon, Apol. Unsa? My God, murag naglalis. Nakita na ko nga gikwilyuhan ni Sir Poldo si Manial. Nga naman ka, nag-away kitingali sila. Dili ba ka ako ang hinungdan sa? Musod ba ka ako? Oh, nitanaw pipila ka mga customer nato. Apol. Please lang. Please lang. Ayaw na pun-i. Labaw na kong manghangyo ni mo, Apol. Nga ayaw lang kong bakaki. Unsa? Unsa kung gipamakak ni mo? Doon na ba? Doon na ba? Ikaw rin nasayod kung unsa imong gilimod na ko. Oh. Ah! Shit! Shit! Ayaw kong ishit. Gano? Wa ka na makaknako. Wa ba? Unsa akong gibakak ni mo? Nagkuyog mo doon na. Nagkuyog mo, wa? Oh! Isprikitet! Ninyo kanunay ang matagsumpay ning sugilanon. Ayay, mapriso ko! Tagsulat og direktor, Cebu City Councilor Francis Iliaga Ginhawa Delfinis Pares, spinner Randy Tayad, audio editor Jeffrey Gabonada, soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Buto kalisinor, no? Ang ato ang sumpay sa part 16. Ay! Oh, 16, no? 17. Limot naman dyan mga kalisinor, no? Mailan na ninyo, no? Unya. Okay, hindi ko man, Salamat o God bless mga kalisinor.